Law si ikaw noy, ikaw ko noy. Ang inyo karon nga dinakap karon ali ni ra mahulog cross dalaw mo pwet sa manda. Ga. Aris na ka. Namilwit ga. Di ko mapapit to. Ikaw labi judo. Kaya mamamurpok lago. Dir to bilangon man. Ambot ka rin, asa na to? Paano na ang burutan nga hay basig mahulog ah. Pwet niya karon. Hoy, Ura arot silod. Ura arot lago. Wala ka ta noy. Bangko ano? Hoy. Batayon, abang tayo no. Mabusog na rin ra karon ed. Malagot lagi nito. Mga gamay na. Mo ganay nga ura ko bakal ka bunet ay ko na bakal ko bunet dayon dakep bunet ra. Mo ni Ano po ni noy? dalawa pa lang yan po. Putir.